Nakibaw kay sa pinaka-problema sa Korinto, kay nag-usap pa man sila, duha-duha. Ito sila ni Kristo, pero sa ilang sayo? Sila sayo? Cha-cha. Tuwa ng Kristo, cha-cha. Dapat ang ilang sayo na usa naman. Saan man? Sweet. Ay, as Kristo na dyan mo, sweet ka na. Okay? Di ba kayo sweet ka? Di ba ka mo? Di ba pwede mo buya sa imong kauban? Di ba? Sweet na ka. Yung matiguang sweet ko nagtawag na. Basta ka nagkasikit na mong bayo sa imong kuhan. Di ba? Oo na. Oily. Bayo sa kalibutan. Brownie niyo dito sa American. Oo, bayo. Yung panahon pa. So marang si Pablo, 1554 naman si Pablo. 34 naman si Pablo. Pag pinarong na kamo, ubiyai na ninyo ang pagpakasala, gisulti ko kini kaninyo aron maulaw kamo kay uban kaninyo sayo ang pagila sa Dios. So magsuunan, makita na to again, ang simbahan ni Kristo Jesus mixture yun na sa mga tinuod ug mini. Tinuod ug mini. So makita lagi na sa atong kinaiya kung tinuuray kita. Kanang example, badlongon ta. Masakitan man ta, muduko man ta, pero wala nang muduko nga, okay, kung niliduko ka niya, Lord, sa ilo ako, Lord, palpakot sa ilo ako sa iyo. Kung mailadayin ka, nasayop ka. Di kaya gaduko-duko ka diri, pero imo na din ipag buka pag mayo ang imong gibati. Usa lang na sa mga daghan pa kaayo nga makita na to. Wa gyud ta kaila sa Dios. Kay kung nakaila ta sa Dios, ang imong pag-submit sa Ginoo full tinuod. Ug bisag unsa pa nang pagbadlong bato sa imong bisag pinasingka pa nang abadlong, ngayon ka salamat kay imong kong gibadlong. Nagugma jud ka nako kay imong kong gibadlong kung pinasingka. Do you say that? Kaya bisag ganing sakto nga pagasulti, so kung maganing gihapon ta. Bisag ibutangan na to asukal, ito na bitang glaze, ibutangan na to pilamig yun nagmayon, gusto ko gihapon ta kay gibadlong ta. May suunan. Mao ni ang mingon ko exhortation na akong mingon. Kay sa Isaiah 4:6 ningon mismo sa Isaiah. Wa minaw mismo ningon. Ang ako makatawhan nangaguba kay nagkulang sila o kaalam. Kaya nga naman, ang tinuod nga kaalam sa Diyos, wala nila praktisa. Sige sila kadungog, sige sila paminaw, wa praktisa. Mana niyo ng Ginoo, ako sa silang i-reject. Ako sa silang magdumili sa nila. Kay inyo man dumili ang ako mga pamaagi. Ako sa tanawa ha? Isaiah 4:6. Ako sa reject Isaiah. Isalikway. Ako sa isalikway ang inyong mga anak, kag isalikway man ninyo akong balaod. Again and again, kung tanawon dyan mo ang Biblia magsuunan, please listen. Ang tinuran nimong paghangop sa Diyos, malagi makahatag nimong panalangin. Kung tinuray yun na naigugma sa itong pamilya mo, hangop ta sa Ginoo. Manamingo ko kaning mga bata nga na din, dago-dago na din mo. Yo, mga bata na narinig. Baro mo! Medyo mo baro. Kilala pa may mama, papa, o may balay, o may kwarta, o may trabaho. But even then, the fact na mubarog ka sa imong pagtuo diha sa Ginoo, panalanginan ka sa Ginoo. Ug ang imong mga anak sumabot ng mga adlaw, panalanginan usab sa Dios. What tay excuse? Kung nakasalatan ka, ay, wag mo kukibaw, ani. Di na excuse. Ignorance does not excuse you. Atong obligasyon, ang pagsusi, pagtuon, pagkahibalo, unsay gusto sa Dios. Asa na to mibaw-an, mato babakang langit, mupliti pa ka, musakay kang airspace, okay, para mato dito sa langit. Apli na kang Biblia. Apli na kang Biblia. Pero ang pangutana, nagtinuod ba kagbasa sa pulong sa Diyos? Now, mingon ko ninyo maigsunan,
basaha jud ang Biblia the whole year. O butang ta karong gabi pa ka magsugod. So imo gibutang, nagsugod ko basa sa Biblia June 12. So mahuman ko sa tibuok Biblia June 12 next year. Ay, January na ko magsugod, dugaya na ito. Yan, namatay ka kauma. Duwi kay ka. Karoon na. Huwag ka na magbasa ka sa Biblia every day, 3 chapters a day, mahuman na nimo in 1 year. Yan, pila naman ang 3 chapters a day. Kaya nga naman, mubasa ka sa pulong sa Diyos, mahuman mo Genesis ngadto sa gipadayag, imong nakita ang tibuok gayod nga kabubuton sa Dios kinsa siya. Unsay plano niya para nimo? Unsa day kanindot ang gitagana niya nga mga promises? Imo makita na niya every year imong gipabag-o sa Ginoo. So mayan ka ay kapoy na mo gumaniyero mapapakli ra man ko basa ko pakli. Di ka kibo sa tanan, di ka ma-reminded. So, para na ko, be dedicated on this. Joshua chapter 1 verse 8, ningon na Ginoo. Meditate and study on this niya na promise sa Ginoo. Blessing. Ya si Joshua pag yun dala, sa ito nakigubat ka si Joshua, kamot ni mo ba? Pero kung na nagyan siya, ako sa tihiyaw, saan ako pagsako pa ng lugar at barangay ko, kay lipat ba na amo? Wala, basta siya, kaya kagabi, humanya ka lang, estupi sa las espada rin na. Ngayon, larto na ka kapaya. Wala, balik siya sa Word of God. Kakapoy ito yung trabaho. General pa din siya. Siya pa yung leader sa tubok mga katawan na kahit mo. So, ang Ginoo, direct, simple, wa kinahanglan taas kag IQ, wa na kinahanglan taas kag grado, tanang ordinaryo nga tawo nga ganahan maminaw makaila sa Ginoo, makaila ka sa Ginoo kung imong tagaan og panahon ang pulong sa Dios. Mao na nahitabo sa mga kaparian o mga abogado ngatong panahon na diha ni Kristo. Kay ilang giilisan ang pulong sa Dios sa ilang kustombre. Kung was lang gani na ang magkaparian, was ka kailan sa ilang atubangan nga mao ni ang gisaad nga Mesiyas sa ilang Biblia. Sila biya original na Biblia. Kay mga propeta biya gikan biya nila. Amen. So was ka kaila. Kung ilang gipatay ang Mesiyas. Atong na makit-an nila may suna sa Matthew 15. Matthew 15 atong basahan. Kapit na tamuman diha. Ningon si Kristo, ningon humanid do may mga Pariseo, mga magtutulo sa kasuguan gikan sa Jerusalem nga midol kang Hesus ug nangutana. Ngano man ang imo mga sumusunod, wala nagatuman sa mga tulumanon sa atong katigo-langan. Wala sila manghugas sa ilang mga kamot, una sila mangaon. Dito ba sila ni Hesus? Kamu usab. Ngano gilapas ninyo ang sugo sa Dios tungod sa inyong pagsunod ni anang inyong mga tulumanon nga gikan sa katigulangan. Kaya nagaingon ang Diyos tahurang imong amahan o ginahan o ang musulti daw tagbatok sa iyang amahan o ginahan ang impatyon. Apan kamo, nagatudlo nga kun ang tao maikatabang unta sa iyang mga ginikanan kung maingon kanila, hini alang sa Diyos, dili na siya angay motabang kanila. Dihimo ninyo nga walay kapuslanan ang pulong sa Diyos tungod sa inyong mga tulumanon. Nagsuna. Makita na to din nga ang mga reliyosong magkatawhan di gyud kasul sa ginharian sa langit. Mananingon si Kristo, unless your righteousness exceeds that of the Pharisees, you will by no means enter the kingdom of heaven. Di kay mo mulabaw sa iyang pagkangilngi kani mga paria, di gyud mo kasul sa langit. Kaya in short, ang mga pari mismo kasul sa langit. Yes? So, may suunan. Unsa may itong ipamuhat sa atong kinabuhi? Tulumanon na ni. Namo din sa tulumanon. Pero ang sugo o ang pulong sa Diyos, wa ninyo paria. Wa ninyo tumanan. Di ta kasunod langit. Di ta mabanhaw, di kas mga minatay. Impierno ta. Mabanhaw ta, pero impierno ta. So, ang ato ni ini, nga mangutana ta kanunay sa Ginoo, Lord, unsa may mga wa na ko tumana, tuloy ko. Ug sa diyang ang Ginoo mo sige haso sa imong tanlag kay wa jud ka mobuhat niya na uy buhat ta. Tibaw ko kadaghanan nato dinhi kadaghanan sige sulti ang Ginoo niya wa jud niya buhat ta.
Pagka ko masuwat ko niya, kusuwat ako niya, mapagpagli ko lang. Lord, sulting na kabuhaton ako niya. Buwan din na ako buhata. Pasayo ako, Lord. Hindi ko ay, February pa man din, yung ako bata, lain na sana. Bakit naman ko? Sulubuhan naman ko. Okay, ikaw sa mga Lord, kung na ko na buhat, Lord, ako ni padayon, Lord, dili na ako. Saman, Lord, kung yung ginawa, abitan, naupas na na. Ako nagpabuhat ng February pa, o yung buhata, ay na lang. Mananghid, jid ko. Mananghid ka. Kaya itong kinabuhi, iya. Pero di mata mo kabato nung kahadlong sa ginong kuwata kayo lang niya. Kung di na ito buhaton sa matag adlaw ang iyang plano sa itong kinabuhi. Kung na may sunan, balik ka. I-end na ito. Unsa ang mga atong mga gikuyog-kuyog na mga katawhan? Nakapalig-o nimo o nakaguba nimo? Gawas diha. Yan, di ba? Bad company corrupts. So in short, gawas, di ba? Ayaw na magiguyog nila. Ikaduha, kung sa man ang mga tulungan nun imong gibuhat, sige ni mong buhat na dili gud pulong sa Ginoo. Hunong na, ang tanga na. Or, nagsige kag-human, nagbuhat sa mga, nagtulungan na ka sa Ginoo, imong gibuhat ang mga tulungan sa Ginoo. Pero, wa yun mo praktisa ang insakto. Naka ni Domingo, prayer meeting, naghatag mo truck sa Bible study. Ala, busy dyan kay para sa Ginoo. Pero ang imong kinaiya ba, berti gyapon ning ara. Daghan gyapon apan ang imong kinabuhi, daghang sala nga wa gyud imo ipatangkang sa Ginoo. Undangan na. Yan ora jud na in ana ka simple ang Ginoo. Why? Because He loves you and He cares for you. Nagsuna, ang Ginoo o ikaw ang dapat magsigig istorya. Kanang mga anhik Domingo taw, mga ubang mga pudok-pudok usahay, mga dinagko na o mga reminders na sa Ginoo. One time na reminder sa Ginoo. Kung nabuhat na to, may problema. Kung wa na to nabuhat, maghinulsol pa. Kaya ang pulong sa Diyos dapat ibabaw sa tanan. Dili ang pulong sa katigulangan, dili ang mga totoo, dili ang bisag unsa nga pulong. Pulong lamang sa Diyos. Imong kinabuhi, imong kapilian. Di ko kapamugos nimo bisag mangumpanya pa ko para sa Diyos. Ikaw ang makapili. Kung ikabanhaw nimo, asa kaganahan mo adto? Imperno ba ka o langit? Mo na mayon ko. Ayaw dugay-dugaya. Kaya nag-anam na Diyod, kagamay ang pultahan sa langit. Ang makasuon nga to, kana yung ganunay nagpaubos umayo sa iya kinabuhi. Mao lang ang makasulod. Sa mga apo kita Ginoong Diyos, langit mo namahan. Salamat ni sa imong pulong nga imong gihatag na mo karon. Lord, wa ka puli o binadlong. Wa ka puli o encourage na mo, wa kang puli sa sige pakita na mo unsa ang among angay pagkabuhaton. Sige sa kagtawag Lord sa among mga sala nga among gihapon gipahari. O Ginoo, nangampo ako na doon ang tayo mga kausaban na mahitabo. Punta Lord, kadaghanan na mo dinhi amo na ipabag-o ang among kaugalingon pinagi sa pag-surrender ninyong mga sala. Sa dili na pagupot ning kalibutan. Sa paghimo na mo Lord nga andam mi nga mulakaw nimo bisan pa Ginoong Dios. Wa mi padawat bisag 5 centavos. Bisan pagparami ni Pablo nga usahay wa di makaon, may mainom gani. Wa sapot sa lawas. Amahan, it's a great joy and it is the greatest privilege to be serving you, the King of Kings and the Lord of Lords. Pakitaan taon ang tanan na mo dahil Ginoo. Ngangaya na mong silbihan o pangayuan sa tanan na mong pangkinahanglanon. Ikaw o ikaw lamang. Kung wala'y nakasabot doon ay mga uban, wala kasabot kayo gihapon ni ini Ginoo. Lord, apliya ang ilang mga mata, kasing-kasing.
Sa ilang pagbasa, pasabta sila. O kung Lord, imo kong gamiton, kabiga sila. Ina sila, Lord, to come to me para mag-isuryanan ni Ginoo. Gamitan lamang ako na makahatag ko sa imong mga pulong ngadto sa ilang pangunahuna. Mga mahalin tanan, ulian ka ng musta na pasidungog tanang himaya. In Jesus' name we pray. Amen.